Napo ka mga tao, duhanin ni mga minor de edad ang nagikan na nag-island hopping na rescue sa mga sakop sa Coast Guard o sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, human na kini sila makasugat og dagkong mga baon. Si Luan Mirondina sa report. Alas 11 kagabi, na-rescue sa mga sakop sa Cebu Coast Guard Substation sa Cordova ug sa mga personnel sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang napo ka mga tao nga gikan nag-island hopping. Matod ni Commander Alvin Dagalea, spokesperson sa Philippine Coast Guard Region 7, luwan ang mga pasahero sa motor bangka Chester 1 nga nag-island hopping sa Olango Island alas 12:30 gahapon sa udto. Apan naglisod na sila pagdunggo sa Marigondon Wharf tungod sa dagkong bawd alas 3 sa hapon. Ang kon gahapon is maayo ang panahon, so we allow them to go on island hopping. But unfortunately, ang pagbalik nila kahapon, medyo nahirapan ang Kapitan Modak ang iyang bangka. So ang gihimo nila, nagpautaw-utaw sa sila dito. Nagpaabot nga mo unas gyud, no? Ang nahitabo nga pito sila ka oras. Diha sa nag-utaw-utaw. Manang gisang gutom na hadlok pag ito sila kay dagko na magaybaw. Human ma-rescue, gihatagan dayon og medical aid ang napo ka mga tao diin duha kanila mga minor de edad. Pulo sila taga Barangay Pahak ug luwas nga nakauli sa ilang panimay nga way na sinating mga injuries. Sa pagsusi sa RTV Balitang Besdak sa Marigondon Wharf, adunay tripulante sa sakayan nga nagyabo og tubig nga napundo sa iyang bangka. Padayon gihapon si Epi Bulano ug kaubanan nga mobiyahe paingon sa isla sa Pangangan, bisan sa kadagko sa mga bawd. Timing-timingon lang. Ano na ba ang hangin ba? Usa sa mga pasahero, misaysay sa dagkong bawd gahapong adlaw, samtang paingon sila sa Marigondon. Pagsakay na mo, ang resulta dako kay tanan nga bawd niya, musungsong gid ang kanang pambot dito ba nagsungsong sa kanang imbinikol, murag dakdak nya karon og kanang kon ingon pastor, Lord tabangin taw mi Lord nga makarating ito mi sa amo ang padulngan Lord ba. Mao to nga safe raman gyud mi. Tungod sa kadagko sa bawd gahapon, tulo ka motor bangka ang nangaguba. Apan bisan pa man sa nasinating kusog nga hangin ug bawd, ubay-ubay lang gihapon ang nangaligo usab sa dagat. Tungod kay way gi-issue nga gale warning ang Pag-asa, giklaro sa Coast Guard ug sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office nga tugutan gihapong makabiyahi ang mga gagmayng sakayan paingon ngadto sa isla. Apan kansilado ang tanang mga island hopping activities karong adlaw. Pagkakaroon mo pa gale warning, apan proactive na lang ang atong gibuhat na wala na tayo sure magkay island hopping aron sa paglikay sa disgrasya. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.